Dead on the spot si Hadji Ganim Uyag Muksin. Human kini misukol sa mga pulis ug mga sundalo nga misuway og inspeksyon sa iyang balay didto sa Barangay Maganda dinhi sa Lamitan City, Basilan pasado alas 8 ang takna kagabi. Si Muksin kanhing nagsilbing kapitan sa Barangay Matatag dinhi sa Lamitan City. Base sa record sa Lamitan PNP, naghupot si Muksin og mga armas ug mga sangkap sa paghimo og mga improvised explosive device o IED. Matod ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lompenes, hepe sa Lamitan City Police. Base sa report sa operatiba, i-implementar unta sa kapulisan huyog ang mga sundalo og pwersa sa Basilan PNP ang search warrant nga gipakanaog sa korte apan sa dihang mosulod na sa balay ni Hadji Ganim ang mga operatiba kalit kining mibunot sa iyang kalibre 45 nga pistola hinungdan nga napusilan kini sa mga operatiba. Joint operation po yun ng sa PPO, PDEU, saka 18IB pati yung first MFC. Nagsiserve po sila ng search warrant for illegal possession of firearms and ammunition against dito kay yung certain Hadji Ganim. So yun nga po, according to yung operating team, bale about to draw yung firearms niya si Hadji Ganim saka tinutukan nila. Yun po at namatay yun. Na-recover sa mga pulis ug sundalo gikan sa balay ni Muksin ang improvised explosive device, blasting caps, ammonium nitrate ug mga gamit di kuryente ug mga piyesa nga ginagamit sa paghimo og bomba. Anaa na sa kamot sa Lamitan City Police Office ang mga nakumpiska nga gamit sa paghimo og bomba ug ang kalibre 45 nga pistola ni Muksin. Cherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.